Tug tanang mabuha ako, stress mas mangat ba. Okay, so karon nakusta sa mga dyan. Medyo butang kuya karang nga week na okay. Murag patay rin nga week. Butang asa pao nga dyan murag ana. So karon kay buhat ko ano mo. Sa na math ba calculus. Butang trigonometry part ba trigonometry yung calculus. Ay, ang trigonometry sa calculus. Ano gisuwat ang man. No? Reciprocal relation, co-function relation, mana butang anong pili ko niya course. Di pa na kuha na ni back to back time man akong galingon ba kay time man madami nana ba so bali 30 ni kapin sino makaya sa kwento kuwang oras 30 lang passing man 30 passing na dito yata magiging mo kuha na pwede na kayo okay na ano mo dyan tayo pag Lunes kay apoy yung Lunes ilik na mo major na ba major ba dyan ako problema ko wala ko sambot kasi first time in my life ko sambot dyan kasi butang survive mo karoon na week nagkaroon din nga pag school lang sa college kay kapoy na so karon mag-fun run we expect on around $500. fun run kay sunod na kay audition dito ako ba na kayo Halo Joy. pila na 500 Halo Joy, may buntag Joy. Karon Joy, panran niya karon Joy. yeah fun run Yes. yes karon Buntag Joy. ano sabi ay walang account kinyo jogging na sad mi jogging anak jogging sa una umana kanin atay Garcia save na niya ay guys karon manami si Jin Gino to pa no karoy jogging da ipanag-sara gani maning kabayuan ay kabayuan ni happy na guys jogging kabayo para daw ta ba ano ba mabana ko na lay mana abalo mana ay mga maestro mga universe God sa universe God seduction ba why Jollibee sir ay sa place makausap ka uy asa mo kay Welcome to my vlog guys. asa mo ka suko binas kuan go agaw na suko binang puluhan tay si panguot lubot gati musta man sik Dito na kaman. Wala na yung single. karon naman namin guys chuy ay karon ay ba hey paabot mis kaon na mo kaon hey ngunisa jud kon nanan siya pagkaon salamat kaon na mi ay guys ay na pagkaon na mo wow pagkaon momon law Buang skin. May tao buang skin. pagkaon mo ngunisa ay pugi wow paano mo ba ay guys karon guys condition din ka guys loto lang German hala ka na
Pila bay. Pila bay. Anto, Dolby? Da Jerman. Galing ano mo. Galing kayo, maigi kayo. Genyo. Genyo. Do ako. Kon? Ilik? Ay, sigdo siyo. Ha? Pila hotdog bay. 45. 45 daw. Morpa. Marps. Oy, gopo. Halaga po ay. Yummy. Karon, fishball lang kuan ang site pero nang-invite sila mga eskwelahan ba? Nana ba? Ay kauban ako, Jordi, nasi Sipo. Cheer kay siya sa iyang eskwelahan na Villana. So next year dapat sponsored by Jollibee. Lahi po yung video. Hanabi ko gawan. Tara. Ang mga naon mabuang eh. Mga naon. Kuha na kayo mga. Pakpak. Bisa ko talaga mo pakpak. At best. For battleships, artillery, Tinuturuan mo. Pagkahawak ating lagay. Ismail! Okay, bunal lang. Okay. Kilid. Left mo. Left mo. Okay. Taga. On! Two! Okay, left. One! Two! One, two, three. Okay. Kamu gasay ya saya. May tera mo ang.